Ang unang pagbasa gihisgutan dinhi ni Propeta Oseas ang auhag sa Ginoo nga ang tao nga mibiya kaniya, ang Israel, kinahanglan nga mubalik nga mahinulsulon. Ingon siya, andama ang inyong igsusulti, muangkon ta nga kita nakasala og mangayo tagpasaylo sa Ginoo. Nya inig abot na anang panahona nga mahinulsulo ng atong kasing-kasing og mangayo na tagpasaylo sa Ginoo og muangkon ta sa atong sala. Niingon dayon ang Ginoo, himuon ko silang matinuohon og higugmaon ko sila. Mahimo akong sama sa yamog alang sa Israel og mamulak siya sama sa liryo, mugamot siya pag-ayo daw usa ka dakong kahoy, mulipang ang iyang mga salingsing og mahisama siya katahom sa olibo og mga limyon siya sama sa Libanon. Kanindot di ay sa kanibang atong higugmaon ang Ginoo. Muna diri sa atong tubag sa Salmo, ningon, ako ang Ginoo nga imong Dios, pamatia ang akong tingog. Mao ni ang sawap amatao si Hesus dinis kalibutan, mao ni ang auhag sa Ginoo. Lingiyay mong tupad ing naunsa roy imong hinulsulan. Ang di mo lingi padong sa impierno. Unsay imong hinulsulan, pulos man kita mga sadan. Kanang wa mulingi, bahala na mo diha. Pulos kita sadan. Muna pag-ingon diri ni Hesus, ang dakong sugo, duha day kabuok, dakong sugo, pero connected ni silang duha. Higugmaa ang Dios, labaw sa tanan, sa tibuok mong kasing-kasing, hunahuna, kusog, kalag. Unya ang ikaduha, higugmaa dayon ang imong isikataw sama sa imong kaugalingon. Kanus aman ta makasa sa Ginoo, kanang higugmao na nato ang atong kaugalingon, unya gamito nato ang atong isikataw para malipay ang atong kaugalingon. Kamong mga asawa nga ni adinhi, kinsa ninyo ang nahigugma gyud sa inyong bana sama sa inyong kaugalingon? Kana bang di gyud mo masuko, di mo magyaw-yaw sa inyong bana? Tasa ka mo? Pulos-pulos gyud mo mga yawanon. Kay sama gunas imong kaugalingon, kanus amang ka nagyaw-yaw sa imong kaugalingon. Wow, magyaw-yaw ka ngadto sa uban, pero imong kaugalingon imo ginang sabton, imo ginang pasayloon. Gani moingon pa man gani kas uban nga sabta ko ninyo. Ana magina mga bana, kinsa ninyo dinhi ang nahigugma gyud sa inyong asawa sama sa inyong kaugalingon? Kana bang di gyud mo masuko, mudawat ra gyud mo kun magyaw-yaw na sila, saputo na sila, okay ra gyud ninyo kay musabot ra gyud ba kay ako gunang kaugalingon, itaas ko no ba mga bana. Otro sa demo. Kamulang mga parishioners, kinsa ninyo'y nahigugma sa pari, sa inyong paris priest, sama gid sa inyong kaugalingon, nga kung ang pari mo ingon pamalit mog slat, palit dayon mo kay haron gyud malipay ang pari. Tasa kamot naagyo yung mga 5 kabuok. Kamong uban mga buangon mo. Ang inyo rin kaugalingon, inyong gigugma. Mao ni ang nindot. Mao bitaw karon ay mangutana nako, Pader, kinsa magi maayong butaran nato ani mga kandidato? Ingon dayon ko, naa gitay standard sa simbahan nga gitudlo ug unsa man na kinahanglan ang kandidato nga atong pilion kana gyung makadiyos, makatao, makabayan. Ano na siya? 3 ka M, makadiyos, makatao, makabayan.
na ba mo roy natanaw aning mga nanagan karon sa midterm election nga naa aning tulo ka kuan qualities na og naa gani butari dayon pero kanang wa ani ayaw na lang nagbutari di ba unsaon man pag-ila sa tao nga makadiyos og makatao kay kanang makabayan mo sunod ra man na siya unahon ginang makadiyos nga makatao unsa may mga pipila ka mga ilhanan adi na lang tamutan-aw og lain anhi tamutan-aw ni Hesus og sa mga santos sama ni Maria og sa tanang mga santos unsa may ilang kinabuhi isip mga tao nga nahigugmas Ginoo og sa ilang isig ka tao ang nag-una gyud di gid na sila mangandoy og kwarta para sa ilang kaugalingon. Kay ang Dios wa man magkinahanglan kwarta. Di ba? Wa sad magkinahanglan ang imong isig katao nga ikaw dato gyud ka una pa ka makapakitag gugma nila. Wa man magkinahanglan ana. Unsa may pangita aning mga tao nga kanini ang makadiyos kana gyong kakabos sa kinabuhi kay kani manggong kabos maunay kusog kay mo sangpit og Ginoo mausad nay kusog kay mo alagad sa iyang isig ka tao kanang kabos ba mao na nga ang tanan gyung mga santos gikan gani ni Hesus hangtod tanang mga santos ang ilag yung gipuy-an nga kinabuhi mao ang kakabos bisan kadtong mga hari mga rayna nga mga santos ang kinabuhi bisag nagpuyo sila gingharian ang ilag yung personal nga kinabuhi na agyos kakabos pasabot wa sila mangangkon sa mga kwarta nga naa nila kung dili ilang gigamit kini para sa pag-alagad sa Ginoo o sa isig ka tao nana ba mo'y nakit-an ron sa mga kandidato nga nanagan labi na gyud sa team Marcos o team Duterte na mo'y nakit-an nga ingon ani og batasan nga mangandoy gyud kakabos mahigugma gyud mga kabos o niya dili magsigig pangwarta na ba butari pero gwa gani ayaw na lang kapoy kanang mga kandidato nga magsigig pangwarta kanang mga leaders nga magsigig pangwarta madinhi man sa simbahan or diha mas gobyerno makaguba nag bayan or community dili na sad sila makabayan ikaduha ang tao nga duol kay Ginoo andam kaayong muantos kana bang muantos morisgo sa iyang kinabuhi o sa iyang image alang sa pagsunod sa Ginoo o sa iyang isig ka tao sama anang pag-ingon nga higugmaa ang imong kaaway karisgo ana di ba risgo kay na kanang pag-ingon ibaligya ang tanan o ihatag ang halin ngadto sa mga kabos risgo kayo na di ba ilingay mong tupad ing naandam kang morisgo para nako ing na morisgo ka para nako pasabot andam ba kang magpakamatay para nako ana oy moingon ang imong tupad kamatay lang diha oy sa sakit tiya nako diri ay mga asawa gani di man gani na morisgos para sa ilang bana nga pertigin nilang gaus-gaus ana mga bana otro sana di asa na morisgo kining pare samot samot na mo pero kanindot unta og naatay mga leaders para nang inyong bata magsagit-sagit muantos gyud mo ba nga muda nga tos gawas nya adto nyo ibutang kay haron dili madisturbo ang inyong tupad ganiha pa man po nakabati anang sigisagit wa gyud dadas gawas
Palihog ko na bidadas gawas. Kay nahigugma man kas imong tupad. Dili madisturbo ang iyang kuas Ginoo. So, dadasa ngadto. Kuan ng inyong anak. Palihog lang. Mao nay ato din hinghangyo. Very good. Pero dili na pag kuan ha, ato lang ibutang ba sa saktong lugar kay nahigugma man ta sa atong tupad nya unsaon niya pagsimbas Ginoo maigking na siya da sige naglihok-lihok sige nagsagit-sagit imong anak. Maigking mo na pagtabang niya ang ato sang pimag des gawas iya sa nang taga-aglingkuranan didto ana bay pimag diha ko na lang kamo na lang luwa na dito tanawa di ba dinhi sa atong lugar bisan sa atong ginagmayng paagi ato ginang gitagaan og role aron nga mahigugma gitas Ginoo makafocus tas paghigugma sa Ginoo panahos misa ug sa atong isig ka tawo nga nanimba mao sa netong buhaton ngadto silingan ayaw disturbuha ayaw lisod-lisura imong silingan be karon kono be sa kaning mga kandidato labi na sa Team Marcos o Team Duterte kinsa Manila ani nila ang morisgo gyud muantos gyud para sa katawhan para sa mga tao nga nanginahanglan na butari dayon o gwa gani ay nalagbutar usik-usik sa panahon. Ikatulo, aon sa tuy una na kong gingon, ilhanan, limot na, dili mangwarta, mo puyo gyus kakabos. Ang sunod, anda mo antos, mo risgo, alang sa iyang isig katao. Ang ikatulo, kaning maampuon. Kana yung tao nga musalig sa Ginoo. Kana bang itugya niya ang iyang kaugalingon ngadto sa Ginoo. O kinsa maning tao nga tinuod nga maampuon, di ta magpailad aning gisulob-sulob ug ingon ani sama nako. Ana, ay sad mong pailad anang magbasa-basa diri kanang magbrunda-brunda ana. Di na kasiguruan kana sang magsigig simba, magsigluhod gikaspultahan luhod nga ripadong, baga na kay kubal ay kumpiyansa ana. Daghan sa kay mga hudas ana diha. Kinsa magitinuod nga maampuon? Wa mo kibaw? Kanang tao nga magpasugo mo alagad sa iyang isig katao nya dili manugo. Kay ang word ampo surrender mao bitan ang muhapa mo isas kamot ang kuan ana slavery servanthood kana bang mo serve kas Ginoo mo serve kas imong isig katao mo alagad dili hinugo daghan man kay dinhi sama aning nagmisa hinugo man kay ni kana bang magpasugo kas Ginoo magpasugo kas imong isig katao mao man gid na siya the best may kinsa dinhing mga kuana be asawaha nga wa gyud kasuway og di gyud manugo sa ilang bana tasang kamot dili gyud mo tinuod nga maampuon mga bana kinsa dinhi ang magsigi ra gyud nya malipay gyud mo nga magsigig pasugo sa inyong asawa tasang kamot otro sa mao ni atong i-check kay kining nang-apply nato ibutang nato sa context sa politika ba kaning atong eleksyon kay mao man ni atong giatubang nga porting dakua nga kana ganing event sa atong nasod kani manggong mga servant sa atong nasod kani mga politicians apil naming mga pari gitawag mo gud ni silag mga public servants. Ang word nga servant importante kay na dili ni sila public officers. Na-highlight man gud nato ang public authority or public officers na limtan ang public servant nga word.
Mo nang nag-away-away na nirong ato mga leaders. Kay iniglingkod na nila ang ilang hunahuna public office nya i-connect na yun public officer nya kay officer man authority dili oy the office in the church and in the government is an office of service. Mo nang dinhi sa atong simbahan na perform man na namo og sawa kuwangan man o dili ang rumbo gyud sa simbahan to be a servant leader. Kana bang leader ka, pangulo ka nga nag-alagad sa imong panon, mao nay gibuhat ni Kristo, mao nay gibuhat sa mga balaan nga mga leader sa simbahan sama sa mga apostoles, sama nila ni San Agustin, San Vicente Ferrer ug uban pa. Mga leaders na sila nga nag-alagad. Nga karon ni atay daghan dining bisita, gagreen ang ilang lawas. Kinsa may leader ninyo? LSF. Kaning LSF nga ato dining backbone gini sa atong parokya ni sila. Grabe kayong mualagad nato dinhi. Bahala nagwa na takabayad nila. Ako lang gining i-announce, bahalag uwaw. Inigsangpit nato tubag dayon bisan pagwa takabayad. Tungod na sa ilang leader. Di man sana perfect, nga buangon man sana ilang leader usahay. Pero grabe mo alagad dinhi sa simbahan og hastasad sa ilang isig katao. Congratulations LSF. Mo nang ako gining i-advertise og naa mo dihay mga gusto nga mga steel workers nga tinuod nga mo alagad, pangitaan ni ninyong LSF. Sa nga ni Lord's Steel Fabricators. Di ko mauwaw nga mo advertise ninyo. First time ning ni-advertise ko din kay impressed kay ko nilang Brad Henry o Sister Bibang sa ilang pagdaan ning ilang kuan og kamusad nga mga LSF. Pero naa sa mga buangon ninyo, pero kanang at least tungod kay ang inyong leader ang naa siyang unahuna mao ang pag-alaga dili lang dinhi sa simbahan kung dili sa inyong mga kliyente, inyong mga customers, madagyod ang mga members. So mo na mangita tag mga leaders nga kusog mo alagad kay maunay bungas pag-ampo. Ang tinuod nga taong maampuon maalagaron dili magsigig daog-daog sa iyang isig katawo nga suguon tag maayo pabayad og buhis unya ang atong gibayad nga buhis kurakuton ra nila. Sila maoy nagdawat og millions kitay nagsigig bayad og daily taxes. Luoy kay taan ang mga leaders nga mga hangol kaayo og kwarta, hangol kay gahom og mura gyud sila maoy authority. Siging papriso, siging pangontempt anang ilang mga panggukod, anang mga tao nga maoras ay nagbayad og buhis, kauban sa nagbayad og buhis nga ilang gipangsod sad sa ilang bulsa. Lisod kay na inana, malusno gyud ang atong nasod. Unsa may epekto sa kinabuhi niining mga tao nga makadiyos, kani mga leaders nga makadiyos, makatao ug makabayan. Una, musikat gid na sila sa katilingban. Daghang mga tao magpangga nila. Pero diri sad sa pika side kay naa man ginang positive ug negative, dumta na sila sa mga leaders. Masasik tanawa si Kristo. Thousands ang magsigig sunod niya, pero ang kadtong pinakapudyot nga mga high priests, mga leaders sa ilang katilingban sa una, naglagot niya og maogyoy ni himo og lakang aron dakpon og patyon si Jesus. Pero purting daghanang mga tao nga nagmahal ni Jesus hangtod karon. Mausad ang mga apostoles, gipangbitay sila tungod sa mga authority atong panahon nga naglagot nila, pero ang katawhan hangtod karon gadibusyon nila. Karon birthday ron ni
former President Rodrigo Duterte. Ambot og ang mga tao sa Pilipinas, mga Filipinos dinhi og sa gawas mo celebrate baka sa iyang birthday. Ang sa inyong tanaw, unsa may impact sa kinabuhi ni former President Rodrigo Duterte sa iyang pila ka tuig nga pagdumala sa Davao City isip mayor og sa Pilipinas isip presidente for 6 years. Unsa may impact? Gihigugma ba siya sa kinabag-ang mga Filipinos? Kung gihigugma siya sa kinabag-an natong Filipinos, congratulations President Rodrigo Duterte. Makaingon kitang happy birthday nimo. Pero gidumtan ka sa kinabag-ang mga Filipinos, congratulations. Pagbag-o, pag hinulsol balik sa Ginoo. Gilutos ba si President Duterte sa mga leaders sa atong nasod o sa leader sa kalibutan? Gilutos ba siya? Tanawa lang. Kung gilutos siya o gidumtan siya, pasabot, tinuod gid siyang di tingali perfect, nagpractice atong giingon nga kinaiya sa makadiyos, makabayan, makatao. Dili perfect, pero at least na ay positive impact. Magpuyo sa kakabos, moantos og morisgo sa iyang isigkatao, og moalagad kanunay dili magpaalagad. Mao ni siya ang mga qualities nga angay natong hinumduman kita sang mga leaders. Ako dinhi isip inyong parish priest naningkamot sa kuani, dili gyapon perfect, pero at least naa diha ang atong rumbo. Gilinga imong tupad ing nasugod karon. Sabat nako ba nasugod karon, pwede na ko nimong sugo-sugoon. Ana ha, kanang wa mulingi, bahala na mo diha.